Hindi mo day. Nabuang lagi ni sila lato-lato ba? Makadaot lagi ng lato-lato ka. Daot lagi na. Liguan tani. Punang Ligo Saan ka? Ali, ligo ta. Ali pre, ligo Ayaw, ta. bakit di ko magabalo pag lato-lato na ako ba? Ligo ta. Liguan ka na. Ligo na yan. Ligo na yan. Dagan kay tulog. Buang na si Kuan ba? Pre. Ay bagso. Nabuang ni sa lato-lato ba? Saan naman ni? Saan nabuang? Buang na bay. Buang sa lato-lato. Saan itom na iyang ano? Wawakan na nito sa lato-lato bay. Grabe, bilang ano, itulog Ha? na tulay ka lato-lato. Wala, anak din ang sulto sa lato-lato ba? Makabuang din ng lato-lato ba? Kanamang ay bagso, nagpuang kayo. Ali, ligo ta. Pre, Isaman mo. Buwan na kaila bay. Nabuang na yun. Buwan na kaila. Anong nawag mo sa kokpre? Isaman mo. buwan na gini kailan sa Ako si Kuan. Butchok. Ako si Butchok. Butchok. Oh. Okay lang na. Okay lang. Pre, Kini si Stong mo ni. istong ko pre, istong. Istong, kailan pa ka na ko pre? Okay lang. Isaman mo. Bawa mo kay makasagaban mo sa paglato-lato. Isaman mo. Baho na kay kapre oh. Ligo ta. Buwan na kay ka pre, buwan na kang kabaw pre. Pre. Bili ko ta pre. Saan mo day? Ay, bay. Nabuang lagi ni sa lato-lato ba? Makadaot lagi ng lato-lato ka. Daot lagi na. Liguan tani. Punang Ligo Saan ka? Ali, ligo ta. Ali pre, ligo Ayaw, ta. bakit di ko magabalo pag lato-lato na ako ba? Ligo ta. Liguan ka na. Ligo na yan. Ligo na yan. Dagan kay tulog.